ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni San Francisco Javier, usa ka pari o misyonero, St. Francis Xavier. Dinhi ni siya nagmisyon sa mga kanasuran o isla sa dapit dinhi sa silangan. Ang na-highlight mao ang Africa, Japan, nya padung na unta siya sa China, namatay siya. Natao siya mga 1506, namatay sad siya 1552. So 46 years old lang ni siya namatay. Pero dako kay siya nabuhat aron sa pagpalambo, sa pagtuo ngadto sa mga taong wala pa makabati sa ebanghelyo o sa mga pagtulunan sa simbahan. Morning usa ni siya sa gideklarar nga patron sa misyon sa simbahan. Uban kaniya atong iampo nga mupadayon sa pagpalambo sa pagtuo ang tanang mga Kristiyanos, labi na kitang mga Katoliko, aron ang mga tao makaila sa tinuod nga Ginoo ug makabot nato ang kahusay ug kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Iampo sab nato padayon ang atong mga benefactors and donors na siging padayon og tabang sa atong mga panginahanglan dinhi alang sa kalambuan sa atong parokya o sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugot nga magmadasigon unta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo aron malipay ang simbahan tungod sa daghan kaayong mga anak sa tanang dapit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo ang wala ang Dios sa Israel. Matuod gayud kini o mga tawo nga nagpuyo sa Jerusalem, dili na gayud kamo maghilak. Ayaw duha-duhai nga kaloy-an kamo sa Ginoo, inigsangpit ninyo kaniya, inigkabati niya kaninyo, tubagon kamo niya. Bisag ang Ginoo naghatag kaninyo sa pan sa kaguol ug sa tubig sa kasakit, apan dili na magtago pag-usab ang inyong magtutudlo, kun dili inyo hinuon siyang hikitan, kun mutipas ka sa tuo o sa wala, hibatian mo ang iyang tingog diha sa imong luyo nga moingon. Di ara ang dalan, subaya kini. Ug paulanan niya ang binhi nga inyong ipugas, ug hatagan kamo niya daghang abot ug daghang kasipsiban sa inyong kahayupan.
ug ang mga baka ug mga asno nga gigamit ninyo pagdaro, mangaon sa labing maayong kumpay. Ug sa kabukiran ug kabungturan, mudagayday ang mga sapa inigabot sa adlaw sa pagpamatay, inigkapukan sa mga tore sa inyong kaaway. Ang bulan may sama kahayag sa adlaw, ug makapito unya pilua ang kahayag sa adlaw, kung tambalan na sa Ginoo ang samad sa iyang katawhan, nga nahimo sa iyang kastigo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dayga ang Ginoo kay siya maayo, awitig pagdayig ang atong Dios. Kay siya may gugmaon, ang ay gayud ang pagdayig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem. Iyang gipundok ang nagkatibulaag sa Israel. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Iyang giayo ang masulubon, iyang gibulong ang ilang mga samad. Siya nagaihap sa kabituonan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dako gayud ang atong Ginoo, ug makusganon diha sa gahom. Sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya giduaw ni Hesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Gitigom ni Hesus ang iyang napulog duha katinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isang yaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ginoo maoy gipasabot niingon dire bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Nya niabot na siya. Unsa may timailhan kung moabot na ang Ginoo, dunay isangyaw nga maayong balita. Duna say buhaton nga maayo alang sa mga taong nag-antos sama sa mga masakiton, mga giyawaan, niya hasta ganing mga patay, banhaon, o gibuhat gid ni Hesus na pamatud-an gid na gani daghang ing nasina niya mo'y hinungdan nagipatay siya. Pero sa wala pa patya si Hesus, klaro man na nato nagtigom siya iyang mga followers, iyang mga disipulo, labi na gyud kadtong hardcore sa iyang misyon nga mao ang mga 12 ka apostoles. Niya ang iya sang gibuhat sa 12 ka apostoles, iyang gihatagan og gahom nga pareha sa iyang gahom, pag-ayos masakiton, pagbanhaw sa mga patay, pag-abog sa mga yawa, ug ang pagsangyaw nga maghari na ang Dios. Niya kining maong kuan, mga gahom, gipasa pod ni sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod ug sa tanan nga mga binunyagan in general. Nabunyagan ba mo? So naasan mo'y gahom, ako naasa ko'y gahom sa pag-ayo sa masakiton, pag-abog og mga yawa, pagbanhaw og mga patay, og pagsangyaw sa maayong balita. Tuo mo dili. Hinay man. Kusga. Tuo mo. Muna, dinhi sa atong unang pagbasa, ningon dire si ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, matuod gayud kini o mga tawo nga nagpuyo sa Jerusalem, dili na gayud kamo maghilak, ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo, inigsangpit ninyo kaniya, makabati siya ninyo, magsunod siya ninyo, magkuyog siya ninyo, anha siya sa inyong luyo, musulti siya kung asang dalana kamusubay. Mauni ang Espiritu Santo nga maoy magbag-o sa tanan. So kining gahuma, kining Espiritu Santo ni kunsad din nato pagbunyag sa ni Hesus sa iyang mga apostoles, ni kunsad sa na nila labi na gyud sa adlaw sa Pentecostes. Mao nang subo palandongon nga kita ba dinhirong nanimba naalang gyapon ang
kahadlok. Hadlok nga mo himog desisyon nga medyo crucial ba. Na ipipila nga akong gi-interview nga kaslunon nga akong gi-advisean nga ayaw lang sa mugdayon o kasal. Nagipipila nga wa gyud ko ni kasal bisag ako'y ilang gisangpit nga naman ako mang kabantay mo kasal ko ako nang butangan og kanang question mukuan man muatras man ko unya kining imong bana mga bit ni di nimo buwagan so di na mahimo pa diri buwagan ko gini siya basta mga bit nako inig pangutana dahil nako nimo inig kasal dawaton ba nimo siya nga imong bana ang imo dayong itubag oo padre basta dili lang mga bit insya oo naon gid ako pader nako ay nalagdayon o di sa na mahimo pader dayon andam na biatanan pader nako di mahimo na maobitan ang kaslon mo na ay right of marriage na ipangutana kay og di jud ka mutarong og tubag conditional imong tubag dili gina pang Ginoo sayawa na kay ang Ginoo ingon man siya basta yes basta oo o basta dili pero kana kas tunga-tunga iya na siyawa na uban in taon manghilak kasla lang taon ni pader ako di ko humanato nimo nasulti kaganiha di na pader ako nang usbon pader di na jud ko mubuwag nako kana ba nako bisan pag mga bit og kalima sa okay na kay pader okay na nako kana mo na nindot nganong mahadlok man kamong mga bana hadlok mo mga bit inyong asawa tubag hadlok mo na sa ibana ni tubag makakabit ka ning naunga uy siguro ano sa mo diha ay yung siguro kamo sa mga asawa bisag ka na inyong bana uyamot kay nagnaong di biya na sa naong daogon anha man na sa hikap daogon mao na unsa may kuan unsa may angay na tong hinumduman na atay Espiritu Santo ing kasakita sa dana pader nagtuod ka og dili ka hupayon sa Ginoo iya naman ang gisaad bulahan kamong nagsubo kay hupayon kamo sa Dios nagtuo sa day ka nga tungod lang kay nakapangabit siya imo bang asawa imo bang bana dili na day na siya mausap nya unsam rin atong gugma para lang sa mga buutan pero sa mga buangon dili nga gisugo mo sa tang Kristo higugmaa inyong kaaway ikakalisod sa ng kaaway higugmaon pader lisod lagi na basta ikaw mo imubuhat pero nag-uban lagi siya mabitan ang gingon sa unang pagbasa nag-uban ko ninyo duol kay ko ninyo nya siya may gamhanan sa tanan kita muraratag sakyanan kanang sakyanan ba di ba na man ay manubila no gamay kay nang manubila sa barko sad perting dako as barko kanang ilang timon kanang ana-anao nila perting gamaya ana ang dito sad sa ilaw mana ang gaana-ana dako lag jutay ni akong pad ana pero ang tibok barko mununot ngano man tuwa may timonel tuwa may kapitan the captain of our lives kinsa may tinuod na captain of our lives ang Ginoo o ikaw gilingay mong tupad na kinsa roy kapitan sa imong kinabuhi nag-uol bagod ang barko nakadaghan na ni akong pasahero asa ko ni dadon muandar na mag-uol bang sakyanan tagpila ka kilometro ang i-travel nya daghan pa kayong daan nga liko-liko di mag-uol di ay driver tuyok lang diha ikaw ligid tuyok lang ikaw makina andar lang di ay gatimon ikaw niyag maguba ko ay sus na idaghang vulcanizing na idaghang mga teknisyan labaw na gid ang Ginoo nga siya mo'y tag-iyas tanan usahay maproblema man ta
Mahiyusas ligid, way ikapalit og ligid. Di asay reserba, utros ang gubaon, wa say hangin. Pero ang Ginoo, always intact, 100% ready and available. Muna, bulahan kitang magpaabot sa Ginoo. Pero timan-an nato nga kung moabot ang Ginoo, suguon dayta niya, gamita ang imong gahom alang sa kaayuhan sa imong isig katawo. Ayaw gamita ang imong gahom nga akong hinatag para sa imong kaugalingon. Kay usahay manggod ang atong kabuutan, atong gamiton para nato, mao na nga pugson sa asawa nga magbinuutan ang bana kay siya buutan ra ba. Pugson sad sa bana nga magbinuutan ang asawa kay siya buutan ra ba. Maingon din, ako faithful ba ako nimo, bantay lang jud ka ha, magbinuang ikanako, bantay lang jud ka. Adi day ka faithful nga tinud-anay. Na may kondisyon. Ako sad nga pare, basta ibutangan akong kondisyon ang parokya, basta dako ganing kolekta, ako buutan gyud ko ninyo, ako gatinarong ba ako. Di na gani mo muhatag og dakong kolekta, bantay lang gid mo nako, biyaan ta gid mo dinhi. Ana di ay na. Moingon na day ko nga ako magbinuutan jud ko ninyo basta magsige mo palit og slot. Nya di na mo palit. Na undang gyud ko aning obrahan ni asa pa ko padayon aning projeka, bahala na diyang taga San Vicente Ferrer, may mag-ako ng lugar. Mangutkot DSO sila si Brad Boy, sila si Brad Loloy, asam tani, nimal ni paria, yung siki magdisyo na to. Pero kung ang akong gahom, akong gamiton para sa parokya, bahala nagway mo balik nako. Kana, yaon sa may gahom nako karon, pabagas now, palit mog slot. O na akong gahom. Tanawa, di ba, gahapon, nahalina na sa tag 154 ka slots. Di ba? Halina. Baga-baga na gini. Mayon taog mahalina na sa tag 300, no? Karon ba, karon, mahalina na tag 300. Induta ka, no? Nanatay halin nga sa DOPS nga 13,704 slots na. Pakpak na sad. Naapay 41,296 ka slots. Pabagaan pa ninakog maayo sa akong naong. Pero kining pagpabaga sa naong, ang tawgon tamanig pabaga, para ni mubaga sad ang grasya dinhi sa simbahan, labi na dinhi sa atong parokya. Mubaga ba, di mo nipis. Kaya magpanipis ko na akong naong, magpadaog ko ng mga text nga, sige mo lang kag pangwarta. Pader namin mo text na ako, sige mo lang kag pangwarta. Imo ming patuhoon nga imo nang gibutang sa imong project. Hain pa ka na ni mo gi-invest. Nga pipilang mo text na ko, ana. Mayingon radyo ko, ikabasa na ko. Pasayloa sila Ginoo kay wa masayod sa ilang gibuhat. I-post pa ko. Pare hingwarta ay. Way adlaw, way humili nga dili maghisgot anang iyang slot. Pasayloa sila Ginoo kay wa masayod silang gibuhat. Layo ra kay ni sila sa kamatuoran. Good. Ang padaog man ta ana nga niya man tay Ginoo. Pwede raman sa nang higugmao nato ang mga tao magsigig marites nato, magsigig misunderstood, magsigig panghusga. Ato lang ko na higugmaon good. Di ba? Natanawa, di ba kadugayan? Usa sana sa mo palit og slot. Labi magdepresyon na. Unya naidaghan kay mo testimonya, Pader, naayo gyud akong depresyon tungod sa imong slot. Sukad lang ni palit kog slot. Wan agyog ko magdepresyon, Pader. Makadungog mo na siya. Mingon siya, tingan ka din ako, no? Samot ka na imong depresyon o di ka mo palit. Magani uban, naputo sa utang, Pader, tabangi ang taon ko, nga makabayad ko ani kong utang, nako may pagbupalit kag slot. Siya musamot ning utang nako testingi lang. Na inipalit na tog slot. Unsa iyang testimonya after mga 1 year. Ingon siya, Pader,
nilambo ang akong negosyo. Lain na sad ni nga lain sa negosyo, nabayran nako tanan ako mga utang. Ngunang mupalit yung kong daghan-daghang slot na karon. Ako, nindota ana. Sige, slot pa more. Ilan ang experiensya. Ako na sa koy ako. Kaya sige, masagog palit aning slot. Nga naman, gahom mo na nato ka ng kwarta. Ang kwarta gahom na. Power. Wealth is power. Yamatod pa ni Kristo, gamita ang inyong gahom para sa pagpapahawa og mga yawa. Tistingi kamong mga pamilya nga na nag-away, labi na mo managsuon, gaaway mo anang katigayunan sa inyong ginikanan nga kabilin. Pag hinatagay ko mo, sugdi og usa ka igsuon nga muhatag ngadto siyang usa ka igsuon, imbis mo kiha ka kay giilog imong portion sa imong kabahinanan, ihatag ko na. Tanaw na to, di babawagtang ang yawa sa kasuko. Di ba? Tanawa ko mong nagbinungulay ng mga banag asawa, tungod lang anang kabit, tungod lang anang bisyo, nga kanang sugal, suyop, o sigarilyo, uban pa, nga mahurot ang kwarta. Tistingi ko gamita ang imong gahom, kanang gugma, power ba yan na? Love is power. Namo kita'y kanta nga, the power of love. Namatod pa ni Kristo kanang gugmab, hait pa na sa espada nga duhay suwab, mudot ginas kasing-kasing. Sige higingong pari og I love you. Di ba madugay mo reply gud mi nga love you to. Madutlan man Ambot ng madre og sige higingong I love you, mubaos mo sa gana, pero ako mahabaos ko usahay. Powerful ng love. Sige higugma ng imong bana nga bisyoso kayo. Hunungan na lang ng sigig paningil o kwarta diha niya. Asa ng iyang kwarta. Higugma lang na. Di ba? Usak higayon ni ana. Mahibong lang ka. Mo intrigar na ni mong kwarta. Ang iyang sweldo, 5,000. Muhatag na ni mong 500. Di ba? May, kadak. Sa una, way hatag-hatag. Singhag pa'y imo. Karon, sugod naghatag 500. After mga 3 years ni mong sigig yung higugma niya. Hatag na ng 500. Ibuong lang kapag birthday ni mo, gisurprise ka, gipalitan kag usa ka litson manok. Di ba? Nga sa una, gina siya, anak. Kana sinugdanan pa lang na. O di lang na siya mamatay dayon, basi doon na pa'y sunod. Sige, lang yung higugma. Ngayon sa mga na, dili ba, gahom, nga imong gipaambit, ngadto sa uban, og mibunga, og kalipay, kalinaw, og kalambuan, wa na tong siging syagit-syagit hasta kaadlawang dako pisti ka animala ka gausik-usik lang sa kwarta nya mo lagubo sa kalit kay mo maoy sa tong hubog animal mo din manglupad ang kaldero ngadto sa gawas bintana nawa na to nga naman doon na may usa na may desisyon gamito nako ang power of love. Di ba? Nindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong gamhanang amahan, Dios nga way kinutuban sa mga panginahanglan nga atong gikinahanglan karon sa atong kinabuhi. Busa mo ingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tibuok simbahan, nga kanunay siyang andam nga mosangyaw sa maayong balita sa paghari sa Dios, mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa namunuan sa atong nasud, nga mudawat unta sila sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Hesukristo, mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga magtutudlo nga gamiton unta nila ang kaalam nga gitudlo ni Jesus sa tanan nilang mga tinun-an, mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga moyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo.
Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga mihalin na, nga mabanhaw na unta sila sumala sa gisulti ni Jesus sa Ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. O Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyong gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad sa pangili ni San Francisco Javier. Itugot nga maingon nga milakaw siya sa lagyo nga kayutaan alang sa kaluwasan sa mga tao, sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa Ebanghelyo ug nga magkugi kami pag-abot nganha kanimo kuyog sa among mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Francisco Javier, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Francisco Javier, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. O Dios, ang imong Eukaristiya magpadilaab unta kanamo sa kalayo sa gugma, maingon nga kini nagpadilaab kang San Francisco Javier alang sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga sa paglakaw namo subay sa among pagkatinawag, makadangat kami uban kaniya sa gisaad nga ganti sa maayong mga buhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong gahom, divine power. Niya kon gamiton ni nato alang sa kaayuhan o kaluwasan sa uban, mupadayon ni siya paglambo
hangtod mahisama ta sa mga santos sama ni San Francisco Javier. So salamat sa mipaambit sa ilang gahom, sa ilang bahandi, nganhi kanato ang namalit na tog slots. Ako nang gikaingon kaganiha, niabot na og 13,704 ang atong halin, nga napay 41,296 nga slots nga available. Atong pakpakan pag-usab ang namalit niini. Salamat kayo. Mga pahibalo lang ginagmay, karong hapon, alauna sa hapon, mauna ang workshop sa moapil or ni-apil sa Legion of Mary, mga sundalo ni Maria. Atol sa ning atong pagsugod sa Legion of Mary nga umaabot na ang pista sa Immaculada Concepcion, kay mao man na ang image nga atong gidebosyonan sa Legion of Mary, ang Immaculate Conception. Niya sa kuansad sa atong pagsaulog sa Immaculate Conception karong December 8 na atay triduum masses dinhi sa atong parokya, sugod sa December 5 Lunes hangtod sa December 7 matag alas 6 sa buntag ug alas 6 sa gabi ang atong triduum masses. Unya ang kasaulugan inig ka December 8 ang atong misa dinhi alas 6 sa buntag, alas 9 sa buntag, alas 11 sa buntag, unya dayon usbana alas 4 sa hapon o alas 6 sa gabi. Mag misa lang sadta sa sambag. Available mo ana sambag. Atong punan dito misa sa walang tingin gabi alas 6 sa gabi sa Sambag Chapel. Kay ubay-ubay mo na sila diha sigdi kaanhi dinhi. So ato lang punan dito usa ka misa alas 6 sa gabi inig December 8. Kay kuha mo na pista iglilihi nahanglan man ta manimba na nya nindot sad no kay ang atong gobyerno mi-declare pod nga holiday na siya. Mao di nindot kayo simba kita na. Unya, ikaduha, ang deadline sa parole making contest karong December 9, 2022, next Friday. I-submit kamong ni-appeal, mga member sa chapels, sa mga mandated organizations and ministries na ay atong contest sa parole. Ang atong Christmas lights lighting himuon nato sa December 11 alas 6:30 sa gabi. Mura sa tag na sa lighting. Tabang sa mo comment ani atong dekorasyon no og naganahan ba mo ani? Father Arnel Rabayga manager ani. Apil na ngadto sa o pa na mahuman ang bilin tudlo man ang bilin wala pa na nahuman no. Ita joke. Ato pa tong Christmas tree sa gawas ana inyo sa tong tanaw-tanawon dito og nindot ba atong giant Christmas tree. Ito nang kuano namoy ikasabong dito mas maayo sad na matabang magbutang ba labi na kana mga suga bitaw nga magkidlap-kidlap inana pamalit ra gud mo ibutang nato dito kana bang magana-ana ba ana aron sad magsilak-silak ang mosabong dito na magsilak-silak na mo dito sa langit. Sige gikan karon hangtod sa December 11 pangita mo suga kana magkidlap-kidlap bisag unsag porma atong ipangsabong di aron magilak-gilak ng atong Christmas tree ha. Inyo na ang muunag hatod malangit ihatag lang dias opisina kay ipa-install na to dito ang brad titing kanang atong technician. Ana rin na dito. Magwa kay mo ma-impress pero sige lang. Kasi padayag na inadutlan di ay. Kasi wa takibaw sad na inadutlan aning istoryaha. Sige na. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, ato ning padayonon uban ni San Francisco Javier
atong isangyaw ug puy-an ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo.